guys, di ako sa pasignalan namin. Tapos, kasama ko ang akong itoy. Ang akong itoy ra akong kauban. Kasi yung partner ko, na nagbo sa biray. FaceTime karon adto. Nya, nanaputoy madala nga bring house. Unya. Kay kung mamista na siya, naadyo na madala na bring house. Nya, buntag pa man kaay kung nagikan ganihan, nagdala kong puto. Mauning puto, baligyan ni mama niya. Na ay avocado akong nakita, kina may avocado datong tungod pagka naog na ko na may nahulog, akong gikuha. Hinog na ra ba siya? May nagdili ni daot. Ali gani. Kaon ka. Tunga-tunga lang ta ha. Kaon ka ditoy, tunga-tunga lang ta ha. Kaya unya na ko ning uban. Dira. Amo toy. Oh, dira. Dira. Okay. Hindi pa. Yang tubig dili jud ni mawa kay kanunay ko mag-inom og tubig. Dira. Dira huy. Dira. Nya apa dito ay? Kanunay ni siya mag-uban. Nagkuyog-kuyog ang ito'y namo. Tara na to'y, kay kuli na ta ha. Tapos na ako nag-upload sa video. Tapos uwi na kami ng tuy-tuy ko. Hoy, naunsan ka? Natingahan ka? Nagpilit sa ihangagngag ang kuan puto. Panatoy, baklay ra ni siya. Baklay ra ka tuy ha. Hala. Natingahan ang tuy. Natingahan ang tuy. Agoy, natingahan ang tuy. Hala, natingahan. Nagdikit, nagpukot sa ihangagngag ang kuan puto. Tara na, ulit na tatoy. Tara na toy. Ulit namin ni Toy. Dipuso na po ni Toy. Pas Toy. Agpas. Gawas. Toy. Ano na Toy. Uwi na tayo. Toy. Sabi nangihi. Nangihi siya. Dagan ko. Toy. Dagan Toy. Nagdagan-dagan. Oh, di ano ba day? Di ano ba day ka di ay? Muadto sa kawigagaw dito ko muagi karon. Nya init na pud. Munang mangitom jud ko aring bukid kay init man. Sugok-sugok sa kasagbutan. Takbo din ang aso ko. Takbo-takbo din ang doggy ko. Yan Toy. Kibilisan mo Toy. Ay, Diyos ko Lord. Toy. Agoy, nagkalibang siya. Nagkalibang siya. Agoy, nagkalibang akong dogi-dogi. Toy. Alin na Toy. Hala. Kalibang dugay kinahuman. Dugay kay siya nahuman nagkalibang. Toy. Nadagan-dagan na sa siya ulo. Nadagan-dagan. Diyos ko Lord, nakatumbling. Nakatumbling yung taon akong dogi-dogi. Baklay ra ka Toy ha. Baklay ra ni siya. Grabe na kainit. Unsa man? Hilak-hilak man ka diha.
Agoy, ayo yung hilak-hilak ay. Tapos akong dogi-dogi oh. Unsa man? Agoy. Unsa man? Ayaw hilak-hilak toy ha. Ako ngitoy. Dagat toy. Dagan. Dagan. Dagan toy. Dagan. Dagan toy. Ay, Diyos ko. Unsa man? Ali na toy. Ayaw sali drama-drama diha. Ay. Ali na toy. Ay sige drama-drama diha toy. Hilak-hilak ka ha. Oh my. Suko na siya. Unsa man? Unsa man? Bahala ka biyakan ta ka. Unsa man nagpababa ka? Agoy. Nagpababa ka toy? Ayaw pagbaba. Uy. Nasa man ka? Nasa man ka toy? Nasuko na ka kay gilakaw ka nako. O dira oh. Ala. Nag ikiyud-kiyud ni ayhang lubot basig gigilukan ni nay bitok be. Nay bitok si mong lubot. Wala man. Unsa man toy? Karon ra ni siya nag-ingon ani. Ah, ikiyud-kiyud niya ang lubot basig na ani. Kiyud-kiyud niya ang lubot basig na ay bitok gawason sa yang lubot. Ala. Unsa man? Unsa man? Hala ni baka. Ni baka toy. Ani ang kini baka. Hoy. Ali na. Ali na. Hoy, ali na. Ali na. Kaon ka puto? Murag kinaya kaon. Kaon ka puto? Ako itoy. Dara oh. Dito sa kaon na gana na. Kaon sa puto. Sa siya tang kaumaya. Una-una niya. Ako na ay yung gihatag. Hala. Hala. Asa Jinjen? Gikan ko puntod, nagpa-signal. Yayang. Sayo naglakaw. Sulod ko. Jen. Naunsa ni sila. Naunsa man ni sila. Ay, konti. Ikaw ganin ang unlan kay para na mauwawan gid. Teka na, ay, Na. Ihawa lagi ng unlan.
Naunsa man nga. Naunsahan mo? Ay, Nagkabuang mo ni. Agkaunsaay man. Ngaroy gagang gwapa. pwede kayo, tan ka ilistik. Ni duto ka kebawaan ba nga way Muna pa, udak bra. to ka bra makayon sila nga uy sarang nga badi wa man nagbra. Gikan ko nagpa-signal diri ko nag-agi. Nag-shortcut ko. Kapit sa gagaw gikan man siya sa Bohol. Sige, ate kita. Ngaon ko numikuan. Magalang-halang ko niya. Udto naman. Init na kayo. Aw, igagaw si GL, mamista sila sa kuan. Pahindong. May manok po, lami halang-halangon oh. Ha? Ready na? Na, wa na papa. Ulahin ang ulit yung litson? Ay. Ha? Yahak, wa may kasakyan. Ito si Rapi. Mama. Muna mo ganun mali pa. Nag-big sila. Nalinta ni parong ganun ha. Mamahaw na ko. Ming. Magkaon na tatoy-toy. Pamahaw ta ninyo. Kaon na ha. Kaon na kabahugan. Ang utok sa isda maka-bright. Nagtingog ang gangis. Nakarelate mo ani nga tingog. Ari sa bukid. Nya ako i-try kong dili ni siya daot. Sayang man food. Hala, dili siya daot. Di siya daot. Pwede siyang makain. Kain tayo ng avocado. Lami. Avocado. Kanina ba kunong avocado kay makakuan sa buhok. Makanindot sa buhok. Lami. Wala. Sabay na po si Tuy Tuy. Sabay na po siya. Kay gusto niya musaka dani. Ang Tuy Tuy na ko gusto musaka ani. Mao nang gasabay na po siya. Kasi bangag na po siya. Matong tan-awon ha. Saya reaction. Hala. Unsa man? Ali. Ako isa ka ang Tuy Tuy. Tanawa, nagpitok-pitok niyang mata, oh. Katugon siya. Mao na yang unlan. Mao na akong gipa-unlan sa iyaha. Iyaha ng unlan. Tawag ka pitok-pitok niyang mata. Toy. Ako, yung Toy na mo. Gikapoy na siya. Gikapoy na siya. Na. Maunang naanad siya dari sa taas. Masyagit din na siya og na ako diri sa taas. Hinanok na yang katug. Aw katugo na pug ko. Ikapoy yung sige baklay dito ko nag shortcut. Imbis na shortcut ko, nadugay pag ininuon ko.
Thank you so much for watching. Don't forget to like this video, subscribe to my channel, and share to your friend. Thank you, thank you. I love you to all of you. Bye-bye. Don't need